Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan, heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! Bago lang yun nag-brown out. Musta man among signal diha? Hello? Brown out. This is MOR 91.9, my only radio for live. Bago lang nag-brown out dani mo ng medyo nikarat. Sensya na kay amo mga computers mo, restart yun na siya. Ang atong signal, mukalit lang yun na siya o kapalong. 11:36 sa atong orasan mga kapamilya, mga Migs. And of course, you just heard nga wala gyud, no? Sa inyong mga nag-ingon nga ay napag yun na chance. Well. Basta daw mabahiran na ng kanabitong na anay dugo kaning hugaw ang inyong relasyon, medyo kuan gyud, no, nang maglisod na og sometimes moabot gyud sa point nga di na gyud ma-work out. Og mo to isa ka example ato ang nahitabo sa love life ni Lawrence og Heidi. 5 years naman nung sila mag-asawa pero naagyo yung mga mistakes nga kahitabo. Sometimes dili makaya og I think isa sa mga nakadugang ato, it's because ni balos man pud god si Lawrence. So nanay hugaw tapos gihugawan pa gyud samot na. Basin moabot sa point nga basin magbag-o na si Heidi, pero si Lawrence na pud ang dili makabag-o. Oh my God, Myra, Mirisi, tagaan og chance, mas mi grabe na hinuon ang sakit sa babae. Kung tagaan unta og chance, mag-usab na. Ayay. Akala ko happy ending na Master Poppy, ang tanga ng babae sobra. Wa man niya bulagi pa ana. Ay, nako. Master, makalagot ang lalaki gabinugok pod. Dapat unta gikulatan na ang kabit sa iyang asawa o gibulagan na ang babae makalagot. Basin di siya para nimo nga mangulata sa uban. Basin
kuan lang iya, no? Balos-balos lang iya. Lain-lain man ta. Master Poppy, ang maingon ra nako sa iya gabaan. Murag dili jud sila magdayon, Master Pops. Murag yun, murag. Para sa ako, Master Pops, dili maayo mo balos sa agian na nako na sa akong bana natilaw og laing girl pero nangayo siya pasaylo. Okay na mi karon, Master Pops, na mi turo ka anak ron. Linlini. Good for you, Lin. Para sa ako, Master Poppy, dili insakto ang mobalos siya kay kabalo siya nga mali to. Nganong iya pa manggiotro, no? Sakit lagi iyang gibuhat pero dili na mao ang rason para ibalik niya ang isa kadakong sala. Kay kung love niya dapat imbis dugangan ang problema, dapat mangita sila pamaagi na mag-strong pa ang ilang relasyon. Mayong gabi, Master Poppy. Si Grace di ay ni sa Kauswagan, Lagunglong, og pakigreet lang ko sa akong mahal na si Joshua. Agang salamat. Katulto siya nga babae, Master Pops. Unsa iyang gikatol? Unsa iyang gikatlan? Taksil ka man sa sumpa mo. Okay. Sige, caller na tayo. Katong mga nakarelate diyan na kaagi yung ingani nga naghiwalay, nagtry, pero wala nag-workout. Or, katong mga nag-workout pod, no? Katong nabudhian, medyo... na-off na po. Sinanag yun ni Ghost Dani ba? Sige, caller tabi. Sana di na ni maputol og usab. Kay murag lisod na. Hello, caller. Hello? Hello? Hello, caller. Kinsa ni nga caller? Ay, Sir Pope. Si pangalan na to, Brad? Arjul. Arjul. Nakaagi de ka, Arjul, og ngani nga sitwasyon? Oo. Kanus a? Taon-taon na. Mga unsa ka katuod-tuod? Mga 25 years? 25 years. Mga pila ka? Hindi, alat to ba 2016? Imo ning asawa or imo uyab? Iya, brakay. And then, unsa man day ang gibuhat sa imo or unsa imong gibuhat sa iya? Siya, nangita siya og laing lalaki. Nangita siya kay di ka kabalo, no? Ambot ba kay? Hala. Di, grabe, magkumag-effort sila, ha? Effort or basin dili ka gadto sa ubos? Ha? Basin di ka gadto sa ubos? Agay, gato sa busa. Sa underground ba? Agay, underground. Sa underground. Dito ba sa kuan ba? Basin mo na yung gipangita unsa day? Waday nimo prangkahi unsa day ang pangita? Hindi na, binawas siya, bro. Wa nimo ini nga unsa man day problema nako? Ana, wala nimo pangutana day. Hindi na ako siya. Unsa yang ingon? Wala na ko na sa feelings na ko. Unsa? Wala na sa feelings. Walay feelings? Wala na ko no. Nganong wa man sad nimo gipilingan? Lagi. Di, mo ko siya, kapalanggaon, mo ginagawa siya. Unsa man day kulang ka ha? Nganong wala may feelings? Basin unsa ba ka? Wala ka day kay pagilok-gilok day diha, say. Na, mutila man ko. Ha? Unsa to? Joke. Magkuan? Magamit og tela? Agay sila.
Gagamit kag tela di ay. Unsa man na pantrapo? Pantrapo na nga tela. Ang patrapo. Kanada may gyud na siyang namang ginay pantrapo lisod sa kayog lisod sa kayog tilupin. Tela gyud na gamiton, di ba? Pero pag human ato imo day siyang gipasaylo or dili na gid siya. Saya nga, unsay na ito nga laki, gipulihan mo kunya. Wala gid kay, Unsay wala gyud? ambot ba, bayanat. Di ba kay wala lugar siya ni tubag? Grabe sad. Ito ba, man siya, kulang ko no. Unsay kulang? Kulang ang, kung pagkuhan sa iya ha. Imong unsay kuan? Pagpalangga ba? Unsa man day ang gusto basin dato iyang gusto unsa ba ka? Malagi kay, lisod may kayo pod. Nya katong lalaki dato di ay. Kaya. Nay kaya. So mas happy siya ato. So Okay, wala na nimo siya Gamay- gipasaylo, wala na nimo siya giatagag chance, wala na mo nagbalik. Wala na gyud, nagpakiluin ako sa iya. So, wa day ka ni balos. Wala pod ko kay dili man sa mayo nga magbalos ta. Para sa Di nagmubo na lang. Okay. Sige, greet na imo mga friends. Salamat sa pag-share. Guys, i-greet na ako akong bago nga uyab karon. Si Dayan Baiko. Nasa Davao karon, masig naminaw sa diya. I love you. Pag sa mga harvest. Sa Balingasag, regards ko. Okay na? Pwede maka-request og kanta. Pwede. Hayaan mo sila. Ayaw na kay kuan na pang patulog tag mga kanta nga love song. Kuha na lang. Kanang ba't di mo pagbigyan muli? Kinsa nagkanta? Ba't kisa ba yung kanta ng si Pope na kalimot man ko? Si King. Si King nagkanta na. Kana. Sige. Salamat. Sige, salamat. Sige. Katong nakarelate ba katong haom sa iya ang atong episode tonight. Katong haom gyud. Hello? Hello? Hello, may gabi. May gabi, Yes, kinsa ni? si Lynn. Lin, nakasinati inday kag ingani nga sitwasyon Lin. Hinay sang MOR Lin kay murag ga echo akong tingog murag kog kuan. Murag kog alien. Murag kog nasa karaoke. Lin, nakasinati inday kag ingani nga sitwasyon sa imong love life? O saon na master po Mga unsa na kadugay? mga 5 months na. Bago-bago pa day. Bago pa din master po. Unsa may hinungdan, unsa may una na itabo di ay? Bali, kuno master po kanang siya may una nakakita o bae. Ngano nangita man siya, makakita man gyud bae. Bisag mo ana ka sa mall, grabe siya raw wa kay makitaan bae. Bae nga unsa ni siya? Bae nga kabayo, bae. Bae nga tao. Meaning nangita gyud siya lugar or naa kay pagkukulang baka sa iyang giingon. La. Gituyo niya or katol lang gyud siya unsa ba? Hello. Ay nawa. Nalubat, klaro lang. Katol nga babae siya, Master. Master Pop, abi na ko umana pero ang bae ga katol pa man di ay Japon. Sakto ra jud Japon nga nagbulag na lang jud sila para dili na magsakitay, no? Same sa ako nga nakabuhat kog sala sa akong wife pero nangayo kog chance og okay na mi karon, Master Pop. Salamat long yans again. Ayan.
Sakit jud mabaslan, Master Poppy. Pero may gani, akong bana, wala ming balos. Kay nagpakita na pod gud siya og iyang kabag-uhan. O gipakaslan na ko niya. O karon nabalik na ang among sa una. Nga panag-uban. O wala na dayon na ako giotro. Miss Claire ni Master Pops. Nagpasakit ng loko na tauhan ngayon nagbago. Ha? Pak, ganun! Sige, eto ba, hello? Hello, mayong gabi. Hello, Brad. Napasakitan ka sa babae, Brad? Ang tinuod nga lalaki doon na mga kasinatian, Master Pope. So, unsa imong kasinatian, partner Alan? Kailan na kita. Unsay kasinatian nimo, partner Alan, nanloko siya sayo? Ako mo'y nakagbinuang sa akong Okay. asawa. And then gipasaylo ka niya. Wa po ko nagsaba. Wa ka na sa apnan lugar. Wala kay daghan man tagpamaagi nga atong taguan kunuhay, pero na-realize po nako nga ang akong gihimo dili gyud maayo. Giunsa niyo pagka-realize, unsay naka-trigger sa imong ay kani murag di na gyud sa mo. Kuan. Usa lang ang nakapakuan gyud sa kuha ang pagsalig ba, ang pagsalig sa usa ka Sa tao, sa imo. oo. So, nakonsensya ka mao'y kumbaga. Oo. So sa ako lang gikuan, ako po gitan-aw nga dunay mga panahon nga kita nga mga lalaki doon naman mga panahon nga mahagit ra pud ta. Mahagit ta. Meaning matintal, ana. Kaganina katong isa ka babae nga maorag gyapon nagpakuan katong iyalang amiga. Murag lingaw-lingaw ra ingon ana ra gyapon ang akong nagian, amiga lang gihapon. Pero dito nako nakuan nga ang nagsugod na hinuon ang dili maayo sa diha nga mangayo na siya schedule. Si Katong akong amiga. si best friend. So dito na ko na-realize ko nga murag dili na ni maayo ang akong asawa nagtarong sa kuha niya, ako nagbinuang. So ako gyung gihunong. Gihunong. Ako gyud mismo ang nilikay. Tapos dili po ko uyon sa kadtong kuan ka ganina nga mobalos ang usa ka kung kinsa nakasala mobalos. So ang mali lang atong kuan to sa lalaki kay pagka nakasala ang iyang asawa, iya man gyud nga ning balos man pud siya. So muna nga murag kung wala pa niya gihimo ang pagbalos, ang iyang asawa nakita niya nga wala ni balos ang iyang bana, so doon nagipausaha sa pagrespeto. Kumbaga at least makonsensya na gid siya kaayo sa mot nga di na gid siya hindi na siya mobalik ana. Oo. So iya man gipakita po siyang asawa nga kanang iya man pong gipakita siyang asawa nga mobalo sad siya. So ang sala kung buto na naon ang sala magamay ka man og dako, sala jud na siya. So parihara sila gyapon og balhibo siyang asawa. Tama. Kumbaga ang pasabot ana nakig-level siya sa iyang asawa. Kung down na kay iyang asawa, ni level down pagid siya samot sa iyang dignidad. Oo. Iyang giawat. So dapat ang gihimo niya nakasala man ang iyang asawa, gipakita niya ang iyang pagkatarong nga pagkatao para marespetuhan siya ug ang iyang asawa mismo mo'y maulaw sa iya. Tama. Agree ko ana partner. Kanang ingana. Lisod pero lisod na. Mayroon na istorya partner pero lisod bi ana buhaton. Oh, tinuod jud na. Muna nga isa lang gyud ang akong gikuanan nga ang ilang tawag sa ko chicks boy, pero
isa lang yun ang nganong nakapugong sa ako is ang pulong yun nga pagsalig. So gisaligan ka, dapat Oo. imong panindigan ang iyang salig sa imo. Oo. Parang So, ganun. So hantod karon wala siya kabalo, partner. wala siya kay balo pero ako Basta nang naminaw gikan- siya karon, partner. Gi-confess na nimo? tulog na to. Tulog na. Kani aktora po to. So Wala nga kanang pulong nga pagsalig kung ma-break na siya nga pagsalig lisod na kay na ibalik nga pagsalig. So muna siya nga dunay mga panahon nga ingon ana nga makaglingon kumbaga wala lang pero nakasala ra gyapon kasi imong partner. So para nga kuan dili kaya na lang gid na siya kay usahay lagi madala ka sa barkada tungod lang kay usahay ignon ka nga banga so mahagit ang ato pagka kabalo ka na pero dili maayo nga musabay ka sa barkada nga mo'y mohagit-hagit sa peer pressure, no? ma-pressure ka. Pressure ni So ka. ako karon nakita na ko nga kani nga sitwasyon sa ani nga kuan mura og sayop gid sa ilang duha. Tama. Sila gin duha sa ipan. May na lang pod lagi nga nagbulag na sila pero wala na yung masakitan. So New sila life, naman ka. new life na Oo. lang gyud ba? Ingon na nga sitwasyon kung ang babae nakasala. So kung inana man jud nga nakasala ang babae, iuli na lang sa ginikanan, istorya sa ginikanan nga Ingani. may nahimo siyang anak. So nara sa ginikanan and then ayaw lagbaros. Dili ba? Kay mo lagi na ang sala bisag magamay ka man o dako ispilingon nimo ang sala Sala lagi na gyapon. Thank you, partner. Naka-greet request. Sa tanan mga taxi driver di sa Bulwa o diri sa terminal sa Multicab naglagubo ang imo ordani gihapon. Lagubo mo magikulata. Lagubo. Na ako karon diri sa Bulwa terminal partner. Ayay. Wala man kay chicks diya nga giulatan, wala. Daghan Hey! chicks diri. Daghan gihulatan diri nga chicks kay nagdahay pa man ta partner. Dangin na. Mga pasahero, magkakahuman. Lagi pasahero lagi. Chicks nga pasahero kay na magiming ana chicks, cats na magiming ana. Daw. Ato lang doon na bitag yung mga pagtulunan nga ang iyan kit. Ba? Isa lang yun para sa mga doon na asawa. Ang pulong nga kanang kuan pagsalig ayaw gid og gubaa kay maura gid na ang puhunan sa linaw nga panaghiusa sa magtiayon. Labi na gihatag sa imo nga willingly gikan sa heart gyud kana nga pagsalig kana siya. Lisod kayo na siya bawion, lisod na ikuan, ibalik pa, lisod kayo na siya sa tanan. Kung mawala na sa imo na gyud na siya, consequence na nimo. Di ba bisan pag ipasaylo, bisan pag nagkuan na ka, nagbag-o na gani ka usahay, di ba sa atong mga tao nga nagbag-o na gyud, pero ang pagsalig medyo na gyud siya di na mao, lahir gyud. Lisod na gid ibalik ang pagsalig kun magbuak na so likayan na lang gid na nga dili gid mawala ang pagsalig Okay. o di maguba. Sige partner, wala kay kuan, wala kay request. Mara to. Bisan unsa partner basta sige, kay kang Gary Valenciano. Sige Gary V. Thank you. Sige partner. Thank you. Ingat. Next caller po tayo. Meron pa tayong time, mga 3 minutes para sa inyo. Basin ay, kundi ha, na may girl ganina, nawala man, hinoon. Guilty mo? Guilty? Hello? Hello, guilty ba ang mga babae? Babae mo ginagunaon na day, mo may katol day. Unsa man ni day? Dili po, sir. Grabe po na siya. Dili day. So, amo i-generalize day nga tanan babae day, dili. Dili po doy, dili tanan. Pero nganong gina-generalize man ninyo nga tanan lalaki? Ala, wala na siya matubag. Tinoo dili.
Dili. Dili ninyo gina-generalize nga tanan lalaki manloloko? Dili kay wala man dili man tanang laki ang nasulayan. Sa sulayan pag lugar nimo patikim. What's your name? Jane D.I. Si Jane D.I. Unya, unsa imong problema Jane nga related ani? Nakarelate ko Mm-mm. people. Meaning Bali dili pa na ako siya ba na o yung pamilya. hinay sa imong MRB kay kuan bi kanang galanog ta. Hinay sang radyo. Ayan, so uyab mo agay ko agay. So Uyab na ako siya, Master Pope. unya nakasala ka. Siya, Master Pope. Siya ang una. Unya siya ang una tapos nibalos ka. Nibalos po ka, nagpakita po ka sa iya nga nakabalos ka. Oo, Nasakitan pud siya. Oo. Ikaw nasakitan ka primero, nagwaldas ka, nagwild ka. Wala pa, Master Pope. Uy, Okay. pangutana rin ako siya. Ako nagkulang. Tungod ana sa imong pagbalos sa iya na okay ba? Wala, nagbulag ni. Na okay ba ang imong dungog? Kaya nakabalos ka, na happy ba ka? Oo, happy ko. At least mapit po niya nga sakit. Happy! Grabe na happy gyud ka ha. So ana lang kung imo kong dunggabon ta sa gaan lugar. Oo. Ano din na, Master Pope? Balas-balas lang, good. So gina-advise nimo sa tanan tao nga magbalos. Pero depende sa sitwasyon po, Master Pope. Sis, depende na dayon. Hinod man, Jude. Unsa man lugar, kanus ara man lugar mo balos bi. Kung nakita dyan ni mo nga, kanang bitang, worse na yung gibuhat. Worst, Pero unsa kung mo technique pagkabalo? lang, Wait lang, unsa mo pagkabalo nga worst? katong para sa story ganina, Master Pope, na nandiyo sila something na nga hitabo, o nanong mo stay pa man kasi sa katao. So nga magpahitabo nakakita pug ng- ka sa lain, magpahitabo pug ka didto. Uy, hali dani sa balay kay magpahitabo ko bi. Dili po, Master Pope. Sama. Mamili po kag tao nga kabalo. Kabalo mo hitabo. Mas picture sa imo, So nakig-relasyon pug ka sa uban nga char-char lang ana lugar dula-dula murag si Sandra. Oo. Pero wala minabot sa point ka para sa story. Lagi pero unsa may mahitabuan na nga ikaw man ang babae day, ikaw ra man ang gipasapasahan sa lain-lain mga lalaki day. Di ba na siya muna akong pangutana? Di ba na siya na bungkag na yun imong dignidad? Dili, Mr. Pope, kay wala may nahitabo. Pero wala man kay Char-char man. kung example on imingon ang uban day nga uy nakig-level ka sa iyang level imbis ubos na kay siya nagpaubos pug ka sa imong dignidad. Unsay maingon nimo anang kuan? Dili man yun siya ingon nga nagpaubos ka sa dignidad. At least po, imong gibuhat na makita po niya imong worth ba. Lagi pero ang imong gibuhat para masakitan siya dili kay para malipay ka. Oo. Gani. Positive imong tumong dili. Positive. Murag naay kuan gamay, naay bikil gamay. Ilutas ana day imong kuan, imong maturity ha. Kay murag feel nako nga di man wala man sa kuningon nga tama ko no pero feel lang nako ang positive nga di ba kung gusto ka nga makadaot sa uban, gusto ka nga masakitan ang uban, I think that is not positive para sa ako. Ang positive is kanang makatabang ka sa uban. Magbulag mo kay para matabangan niya iyang self nga di na siya makasakit sa imo, di na pug ka makasakit sa iya, muna positive na siya kay gusto nimo nga ma-okay inyong relationship, mag-friends na lang tayo, ayaw na di na ta magugma-gugma. Muna siya positive. Pero kung mayroon ka nga magbulag ta para masakitan ka, magbulag ta kay imo kung giingani pod,
or balusan ta ka kay para masakitan ka, I think that's not positive. I think that is not from the Lord. Moingon din si Lord nga, kwa? Sige, balos dahi, balos. Asa man na mabutang, asa man na mabasa. Munang moingon ko sa imo nga, kuan sa hilota sa na, kay pwede pa ka magkuan. Makatuon pa. Di ba, Jai? Kay wala, mapildi man gyapon ka, Jai. Wala man gyapon ka ni Daog, Jai. Pildi mong duwa gyapon, bulag gyapon mo nung ending sa atong story ron. And then, wala pa yung ka naka-learn. Pildi gyapon ka, Day. Siya, I hope, naka-learn po to siya. Dapat maka-learn po ka. Nga, ingana. Kay, say for example, kita ba tanan no masayop manggid ta, tama? Oo, nobody's perfect, yeah, Mr. Pope. Yeah, what would you feel if kung ikaw masayop ka and then mo balos ang imong partner sa imo, muingin ka nga, okay lang, deserve man ako. Sige, balos lang, ana, imo siyang hayaan? Hindi po, Mr. Pope. Lagi, practically, dili. That is why the better person is katong ni forgive. The better person is katong nag-ignore and nagtabang pagani, nag-reach out pagani. Di ba, laparo siya sa right, iya pang gi-offer ang iyang left. That is the better person. Lisod na siya, sayon ra kay naingon, pero lisod kay na siya buhaton. And then, mayon gid na sila nga, martyr man ang ingana, Master Pops. Tanga na po na ingana kay. But still, kung mabalos ka, imong gi-stop down ang imong level. Kung naa ka sa taas unta, kay ikaw tong, ako man tong ako man tong gisakitan niya. Di ba? Ana man to imong feeling sa una? Ako man to ang iyang gisakitan. Nga, wala mo ko'y sala. O di, wala kay sala. Di, okay ka. Approve, di ba? Ang mga katawhan, mo, dapig yun sa imo, kay iya matong sala. Daw bi karon kay nibalos man ka. Pareho ragid gyapon mo baho. Di, wala ra gyapon. So, nakasaubos gyapon. And that's all. Thank you. Unsa may imong team song be? Unsa imong i-request? Ano lang, Master Pope? Sa isip ko. Sa isip ko. Sa isip ko. Kisa na kanta? Master Pope sa ako. Sa man ni bago ni? Natuong gamugun ako imo nang gipa sounds dira. Sounds. Si Juris? Atong, oo, murag. Sige. Ako nang ihatag sa imo kay para makahinuklog ka. Sige, salamat, Master Pope. Sana makatuon ka ha. Prayer na ko na sa imo. Sir? Ay, Master Pope? Akong prayer na sa imo ha nga kanang malamdagan ang atong kuan. Tanan nga mga nga I'm sure dagang kaayo man sad ang naminaw karon, wala lang sila katawag, pero dagan pud ang gaingon nga mubalos gyud. Pero ganina ra ko sige kuan nga di na lang ko mo kuan, pero my opinion ra pud nako nga i-pray ta mo nga sana pag-abot sa panahon makatry na to our best nga dili mo balos sa taong nagpasakit nato. Lami kay ibalos, pero the better person is katong dili mo balos. Muna siya. It's not the best. Honesty is the best. Revenge is not the best. Masungayan ra ka ana. Mo block imong pananaw. Mapriso dayon. Tanang mga nag-revenge o napriso sila. Yan, salamat. Si Master Pope, salamat. There you go, mga migs. It's 12:07 overtime, but it's okay kasi dagan man sa tanatunan, ba? And happy ko kay nag-bilar-bilar mo, og I'm sure basta lagi para sa ako, no, bisag unsa pa nakadako nga sala, gamay nga sala, dako nga sala.
dili gina mamahimong atong ingnon nga okay ra mo balos. Okay? Kay the more ka ni sacrifice, mo gina, the more ka ni sacrifice din sa kalibutan, makita na sa Ginoo pag-abot sa langit, i-reward ka niya na. Gabilig gyud ana. Kay kung nahappy na kay kadani, nalipay ka kay nag-revenge ka, wala na kay victory pag-abot sa langit kay na naman na imo nang nadawat dani. Or malangit ba ka kung mo revenge ka? Diba? Butang na to dili sa gugma kay sakit man gyud ang gugma pero sakit ang kanang example na inipatay sa imong simbako ana imong kapamilya ana nipatay unya mo balos ka mo na hitabo ana sa kalibutan karon war terrorism mo na siya kay wala may forgiveness. Wala may nag-forgive sa ilang duha. Example, so kumbaga lugar na ato lang ibutang. This country against this country kay sa una, di pa namas tamasan, ni adto ang Amerika dito nga country tapos di pa namas tamasan ang mga sundalo sa kaninga country. And then karon ni balos na sila karon, so bumbaan nila ang Amerika. Unya balos na pud ang Amerika kay kuan na pud ni ay kabalo sila kani ang mga suspect nga nation. Adto na pud sila dito, mamatay na pud ang mga anak na pud ato mo balos na pud kay imong gipatay akong papa. Ang mga anak na pud ninyo mo kan. Asa may kaumanan? Di ba? So that is why dili iya sa Ginoo ang pagbalos. That's the bottom line. Wagig ka. Kung mubalos ka, wala ka, ni-stoop down ka sa ilang level. Pero dagan salamat kaya naghatag mo sa inyong sharing. And tinuod ang mga sharing na tong kuan ni walay bakak-bakak, di ba? Muna akong ganahan po. Bahala, makaingon ka nga, sala man din ako, pero i-share na ko ni kay para daghan ang maka-learn. Wala na ko igon tayo mga pamilya. Tomorrow, it's Friday Fun, 8:00 ng gabi. And after that is our next episode sa Dear MOR, last day of the month. Ang hashtag Dear MOR basaan. Dear MOR. Hayaan mo akong halikan kita at yakapin. Kahit ngayong gabi lang. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR. Basaan. Hala! Basa! Day! Saan man yato mga episode nga mura di man ipapaminaw mga bata? Halikan ngayong gabi lang. Lah, before I let you go, I want to say, basa ako, bi. Na, ugma na siya, ha? This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka namang maganda i-comment, huwag ka nang kumomment. Sa mga single ladies and single moms, itaas ang inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong mga ilok. Ready? Ready na? Sarap no. And I'll be leaving you with a quote. Gikan sa atong title, hashtag Dear MOR Patikim. Ang bataot mubalos gid na. Ang matured move on. Samtang gahayaan lang niyang mubalos ang karma.